Kay niadtong 15:21 sa April 14, gibunyagan si Humabon. Pag-abot sa 27 sa Abril, didto sa Mactan, nag-away si Magellan o si Lapu-Lapu. Kung atong pabalikon kadto, tinuod yun nga maurang adlaw, bisan pa inyong kwentahon. Murang adlaw, Domingo ang adlaw nga gibautismuhan si Humabon sa petsa 14 sa Abril. Pagka petsa 28 sa Abril, nag-away si Magellan og si Lapu-Lapu didto sa Mactan. Maurang adlaw gyapon. Mao nga nibalik katong adlaw sa ika 490 ka tuig gikan sa 1523. Mao nang wala ta masayop. Dili sayop ang atong pag-isip tungod kay natuman man sumala sa kabubuton sa Ginoo. Mga mag-ingon ako kaninyo nga tinuod ang atong mga buluhaton dinhi sa kalibutan, tinuod. Nahimo lang nga niabot na kining panahona kay sukod man kini sa Dios. Ang ako lang ihangyo sa tanan nga nagbaton sa tinuohan, sa bisan unsang sekta ninyo, makig sinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan og unsa inyong sekta. Magsinabtanay lang kita. Dili kita magdudebate. Aron sa atong pagsinabtanay, mag-usa kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pagausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usa sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong common nga tuohan, kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaron, ang bahandi sa Pilipinas gipugnan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth kani Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, mga igsoon, gihugno ang mga nasod. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Hugno na karon ang China. Yan ang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dayon ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan nga mga nasod mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan. Ngano man, mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas? No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na na mobangon hangtod ang mga Filipino makapaton sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mao naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na? Wa na'y mangluluwas kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan, ang bahandi sa Pilipinas, mao na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino sa tanang mga nasod? Moabot ang panahon nga ang salapi sa bangko sa nagkalain-laing nasod, makakuha sila og katunga sa gidaghanon nga gisulod sa ilang bangko, katunga lamang. Tungod kay ang katunga ni anang salapia ibilin man sa bangko nga time deposit na pud kana sulod sa 30 ka tuig. Mao kana ang balaod sa Pilipinas nga wala pa na karon ma-implementar kay korap pa man ang mga presidente. Moabot ang panahon nga kanang balaod sa gisulat ni Marcos nga katunga lamang sa salapi nga naa sa ilang bangko karon bisag asang bangkuha sa tibuok nga kalibutan. Katunga lamang ang kuhaon ni ana tungod kay ibilin man ang katunga nga mahimo kana time deposit gihapon nga ang tag-iya ana Filipino gihapon ang tag-iya. Kita ra sa Pilipinas ang tag-iya ng salapia. Pagkatapos sa 30 ka tuig, ato na pong ihatag kanila ang katunga sa kantidad nga nabilin sulod sa 30 ka tuig. Makuha na po nila ang katunga kay aron muuswag ang ilang nasod. Walay ilis-ilis. Dili ka na bayran. Dili nila na bayran. Kay kauswagan man na sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan. Pilipinas siya na ang magauswag, makapauswag sa tanang nasod. Aron mahimo nga ang Pilipinas mangluluwas. Mangluluwas sa tanang kalisod. Mo'y hinungdan nga gihugno ang tanang nasod kay kung dato ang mga nasod, dato pod ang Pilipinas. Kinsa may luwason sa Pilipinas nga dato mang tanan? Mo'y hinungdan ini wa lang masabot sa mga tao. Munang tug-anan mo nako sa tuyo. Yani, ang tanang tuyo, nahibaluan ako ang tanan. Nahibaluan ako. Mao ang tuyo sa Ginoo nga hugnoon niya ang tanang nasod. Unang nahugno gid karon Amerika. Unya nisunod dayon ang Greece. Karon ang ikatulong nahugno, China. Ang ikaupat unya nga mahugno kay mahugno man gid kana kanang Great Britain, kanang gihinungdan og United Kingdom, mahugno ang ilang ekonomiya. Wala na sila'y kwarta dito, mapobre sila sa unang mga adlaw. Kay aron ang Pilipinas nga hilabiang pagkadato nga gamayng nasod mo'y magaluwas kanila. Mahibalo sila nga naay mangluluwas sa Pilipinas kay Diyos man ang tag-iya sa atong salapi.